Karon Raul, na nakita na nimo ang tinuod nga sitwasyon ni Silay. Unsa man, wa mausab ang imong pagbati. Wala ko masayad, Father. Huwag ko magdahom ina niya akong maabtan. Raul, kung tinuod mong gimahal si Silay, andam siya nimong dawaton, bisag unsa, usikin sa pasiya. Tinuod, sakit kang dawaton nga si Priscilla nga inyong gimahal. Mauna karon si Silay nga nawad-an sa maing pangisip. Pero, naginahanglan siya sa imong pagmahal karon, sa imong pagsabot, sa imong pag-amuma, Raul. Pero, lahi na, Father. Walang isa makailan ako. Magubot lang kung dalon sa amo. Nahublo ko, Father. Nahublo ko, Father. Unya, kung sa ba yung plano? Mupauli na ako sa amo, Father. Huwag may tabo na ako din. Sige lang, magbili na ko ng mag-address o telephone number para makontak ko na yung kubikin hanggang. Abito na ako, ikaw na itubag sa problema, Raul. Pero sige lang, nakasabot ko sa imong sitwasyon. Tawag lang ko nimo kung nagkinahanglan ko sa imong panabang. Kaya saan mo ni Madam mga to sa mga radio station? Next week, magpapuyog na siya na ako. Maayusag na oy para matubag itong mga ubang concerns. Kaya abi na lang sa mga tao, Superman ta diri. Kita'y hanukan sa tanang mga sagbot sa katiiban. Mga inahangway bana, mga street children, mga bata nga gipagyaan sa ginikanan. Ay, Emma, mamanay atong responsibilidad kay social worker man ta. So, ang atong mga responsibilities, dili lang kutob diri sa opisina. Abot mo kitag bukid. Kuan ba? Doon ako'y appointment ni Father Baltazar. Pupuyog ba hinungon ka? Saan sa man na, Ems? Tungod lagyan ang buang nga nakaron sa simbahan, si Father na manggod og nahog nga nagsagop ana. Nangutana si Father kung unsay atong matabang kaniya. Di ba nangutana naman si Father Ana kung pwede ba kita na lang sa DSWD ang mo-shelter niya? Lagi pero special case mo gud si Silay. Asa kani siya nato nga facility butang sa? Moabitaw sad na, Ems, ang i-explain ni Madam ngadto sa publiko sa iyang pag-guest sa radio next week kung asa ba kutob ang scope sa responsibility nato diri sa DSWD. Nahala. Kuyugod ka sa simbahan ha, karong weekend. O sige, unya, magdungan na lang sa tagpanimba. Sige, sige. Luya sa boyfriend ni si Liza. Huwag siya magdahom nga. Buang na iyang maabtan. Kaba po, galo di ka ika. Mas luoy si Silay, tanawa na gano. Muna nag-irong mo tagiya. Pero, wala siya problema. Magkakaon, makatulog, pwede na. Pero kamaugin mo pahimutang ang Ginoo. Ang ubang tao di kagwantas problema, maghikog. Muna nga tuyokon sa Ginoo ang tornilyo sa tao aron mabuang kinay maghikog. Bida ni mo dito, no? Mura naman kag si Father Maniltik. Makalagot! Bita jud yo. Luya sa na sila. Kung maluoy yun wala niya po. Luya yun. Mantay, napot ganun ka ay Usa ka na siya po. ayaw na ito. Ayaw ko na sa Ginoo. Saong ka na. Bay, adto na lang ko. Salamat ninyo. Ya, si Silay. Juan, kini pagpunta ka rin Father. Lisod ni Gupi. Walang busam kailangan ko. Magunsa na ito, magtipon sa kay may tabo.
Nya, unsa man ba? Di na juga papugong. Abi na kung serious na ito, makalago! Paano? Ay, kupali! Depende. Lah, Ikaw yung buanga ka. gutom ya. Buwang naman ganinin ako. Paano ay? Gutom kayo ko ba? Nata ko lahampan. Lahampan, oh. Lahampan, oh. Dagha na pan. Gutom ka na. Haka. Sa muka ni mo eh. Sumbong sa gutom. Kapatid ba? Ako ni mo tagait pa? Ako kaon. Ako kaon. Kapatid! Kapatid! Ako kaon! Kapatid! Sige. Kaon dia. Ako kaon! Huwag kay pamilya. Anong dili magkamuli sa inyo? Layo mang kayong amo. Asan ba inyo? Sa Dumanog? Sa laing planeta ba mo ah? Putang eh! Asa man inyo? Sa Mars? Asa ganito ah? Jupiter man to? Jupiter di ay makalagot! Alien ka! Alien! Hoy! Napunsa ka diha? Huwag mo. Sa iwagod taon. Sige, magkagtuto ka ng silay. Kasi ikaw ha? Ikaw pa nasa di mo ng buhang. Wala. Hilom dia. Taka lang yaw da. Ay! Ingat na, Father. O sige, lingkod mo.
Kunya, kumusta man mo? Okay ra, Father, oy, bisan kon busy. Father, na ako'y dadiri nga mga used clothing, basin magamit ni silay. Ay, salamat kayo. Magamit yun na. Tanawa ragon ninyo. Karang ngayon sinina, halos dili na galing mailisdan. Nya, Father, unsa may imong plano dinhi na lang gyud na siya sa simbahan? Mas maayong ani sa simbahan kay safe siya. Kung adtugos gawas, way siguro biyayon, bugal-bugalan, dagmalan, binuangan. Ani na lang na siya din eh. Father, wag itagtungod nga misuway niya pagkuha. Diha na unta, iyang kanhi ni gugma, pamanhunon pamangani unta. Apan, sa dihang nakakita sa sitwasyon, murag, may islag na hadlok, ni Bia. Mo ba, Father? Kanusta man nga nahitabo? Di pa lang dugay, mga tulo siya kaadlaw nga ini-star din sige pangita ni Priscilla. Apan, wala lagi ko rin post kay nabuang naman ang iyang gipangita. Priscilla? Oo, ngunit tinuod nga ni Silay, Priscilla Magpanwa. Father, kung mahimo pa unta, adto siya sa among center. Nagasabot ko, ang ako lang hangyo, na dili unta mo pulan sa pagtabang. Nahala, Father, di na lang mi magdugay. O sige. Oo, ato na, kuyugan ta mo sa gawas. Unya, Father, ibili na lang na ako ninyo. Ibutang na diya kay pakuha ko na niya ng Berto. Okay. Tara, atas gawas. Bukid walang kabil. Ay! Apat na. Hala. Kagwapo nila. Mga GRO mo, no? Sige kayo mo. Sila. Ato na silang mga amiga. Kung gani, doon na sila gida para nimo. Haman! Kumusta na ka sila? Kaya, nagdamag tan? Katan, wala ba silay? Sa pagbalik na mo, magdamig pagkaon. Nahala sila, buad to na may pagbinuotan ha. Sige silay, magbinutan ka diri ha. Balik-balik ba mo ha? Pagdala mo pan. Oo, Dala pan. balik ni. Daghanan yung pan ha. Kanang dagko bitaw kay nga pan ha. Iya Okay, kanang tamis Father. ha. Kawala ko pan. Oh, Father, ato na mi. Bye-bye! Bye-bye na, papa. Father, papa, kapatri. Nakatan? Ay, bukan eh. Nakakir. Sige, tagay pa. Marabog mga bayod da. Kasi bayod. Sa magbungtag pa to. Wala na'y pulutan, oy. Naitaan ni. Ay, sige, klamo niya. Ino naman. Uy, nagkahan lamok din balita. May pa. Balita. May pa, bitaw. Sige. Mahubog ng lambok. Kaya mo dugo na alkohol. Taray. Apoy, gara mo kakit. Ato tayo gawasa. Semayo pag mangita ta chicks ito. Semayo pa na. Okay kayo. Gigi. Yun. May pa no? Sige. Dong. Lista na yun ha. Tara. Okay. Tara. Silay man oh. Naglaro ka na? Asa ka? Silay ba? Asa ka nagikan ng buangay? Nagabian man. Bantay na ng buanga rin. Uy, pagod na. Ay, bunot. Silay, din nagikan. Dito sa nagpahangin. Buot na simbahan. Si Bato dito kung likod lagi. Amo! Kulit na ta silay. Magsuri-suroy mi. Ha? Bitaw. Oo, may pan. Oo na niron. Hasta buang, naginuton. Pero biya, gusto mo ka mong chicks? Tulog na ko. Oo noon. Tulog na ko. Chicks lagi, pero dili ka na. Uy, na may pan? Oh, Pande. na. Naidagang pan din. Dada ka pan din eh? Oo na. Haman, baby. Guys, pan. Haman ang pan. Haman. Tali din. Haman. Asa ba na pan? Sige.
Papa, Papa, Sige na, Ben.